gabi, inyo na masaksihan mga kapuso ang pagsulbong sa bagong bayani sa Philippine Primetime TV, ang adventure series nga Lolong. Gibirahan kini ni Kapuso action drama prince Ruru Madrid. Isugilon sa maong serye ang dili kasagarang bond sa batang si Lolong ug sa iyang pinalahi nga higala ang dako kaayong buaya nga ginganlan og dakila. Apan, gihimong personal nga krusada ni Armando Banson, papel nga pagadadon ni Christopher De Leon nga patyon ang mga buaya sa lungsod sa Tumahan. Kay mukaon sila sa mga gibuhing hayop o gikataho nga miatake o gipatay og mga tao. Sa sinugdanan, gisekreto ni Lolong ang ilang panaghigala ay ni dakila. Apan sa kaulahian, kinahanglan siyang mubarog aron panalipdan ang katungod sa mga hayop, ilabi na ang mga buaya. Ang mga naglangkob sa serye nga Lolong naghinam-hinam nga ipaambit sa kapuso viewers tibuok kalibutan kining proyekto nga 3 years in the making. Kauban ni Ruru isip mga leading ladies sila si Shaira Diaz sa papel ni Elsie ang loyal nga higala ni Lolong ug Ara San Agustin sa papel ni Bella nga usa ka travel vlogger. Mo mga kapuso ayo si Piata pagtan-aw ang exciting nga istorya sa extraordinary nga panaghinigilaay sa usa ka tawo ug sa higanteng buaya. Unyang gabi na kana si GMA Telebabad human sa 24 oras.